Sumo na ang sige onya ato asa ang unsa man di pa tay lain nga mga balita sad mga sukindig paminaw uban nato nga mga reports karon ato hatagan og pagtagad sad no kay daghan pa ato ang mga isgutanan usa ha. Kay kuan man kana na ande say babae mga suki kana mga kuan ba. Unsa man ni kana nga mga vlogger karon na nag-away man sa man kana bang mga silingan kabantay na mo di anyo mga silingan nga namingon guys, hello guys. Pero ari sa kay di may video mga sukindig paminaw nga usa ka babae nakita sa CCTV nga naglakaw ni unya nawala madukalit ang ulo ha tinuod ba ka ni no kani sa man nakita na mo ani pero ato ko nang analisaro ni nga nakita man diri nga naglakaw siya sus pagkaligsa niya sa jeep sawa pa siya malig sa jeep way ulo sa man ning gitabuha mga sukindig paminaw ato ning kuno ito pakita ni diri kay ha kanang kani ay kani nga mao nga babae kani nakapuwa ato paminawon sa gamay ha. Ito ni paminawon kay kanang naa nga ato man ning ko ano ni kay sus unsa man ni ka ha? Unsa man inyong tan-aw ani? Taro kuan ba kani pareho ba ka nato ni nga tao or nawa ang kuan ay nawa ang ulo. Wala ni audio kasamang names no? Kani nara Patingin ng bangka. Tanawang ulo. Kuha din ni CCTV. Camera mo. Tingnan mo yung jeep dito. Kuyawa ani no? Bilis. Ayun, nawala ng pwede. Tanawa. Ayun. Kaya lumilalim. Hindi talaga makakaligtas. Yun nga eh. Kasing ba yung driver? Nabanggaas jeep. Kani kalakaw siya diha. Kani nakapuwa tanawa, nakapuwa. Ang galing doon sa mga ito sa may Maligaya Street din. Kare, liko siya diri. Yan ang mabuti sa mawala yung ulo. Guwapa ra ba din no? Nakana diha diha nampay ang ulo. Namay ulo. Natin. Diyan na. Kau diri dapita di ay. Sa pagkakuan ha. Pagkaduol nas kamera na wagdang ang ulo ada dai kanya. Nawala ang ulo sa magani. Dili ba kani ingon nato no? Patingin ng bangka. Kuyawa ani no? Camera mo. Tingnan mo yung jeep dito. Sa tinuod ba kani? Ayun, nawala ng pwede. Tanawa. Kani niya ano. Dili dapita na nasa ulo niya nga. No ni dagan man tug kalit. Ha? Pag dagan niya kalit magkasama sa pagkaan sa jeep na. Hindi talaga makakaligtas. Kaya na kitabang na yun. Lagi bira. Nakapula. Sandali mo. Tanawa nga kuan ani unsa man ning kuan na ka kanang Ito sa may Maligaya Street din. tanawa. Dunay dautan nga tilimad don ani. O kanang wala. Unsa may tan-aw ninyo man ni mga naminaw? Nagtan-aw sa Facebook Live na to. Masira yung CCTV natin. Anto mga listeners tanawa. Tanawan ninyo na tanawa ha. Kana nakalit magkawala kamo may kuan na kanang expert na mo anang kuan na to. Unsa man mo mutuo mo nga kuan ni kanang naa nga kana bandili ingon nato ba unya ni ipon dias tawo nga kanang kuan. Bilis. Dili po ni mga kanang naa nga kuan sa mo tuo mo kanang premonition o dili. Hindi talaga makakaligtas. Tanawa Kasing ba yung Kaya driver? mga maminaw na to, signos na gyud na niya kay nawala ang ulo matod pang Jennifer Cabalis. Basin tuod no? Sandali mo. No. Ang galing doon sa Sa kamera na dauton ang kamera matod pang kasamang Benze Russia kung ako ang sangay. Sa kamera ko dauton ko kamera pero ang uban makita man tanawa. Kuyawa ani no kay hinagbo kay unanay ba? Kana no. Nawala ang kuan, nawala man nagkadulos kamera. Nawagdang ang ulo. Kuyawa ani kitabuan kalit na magkawagtang ang ulo. Sumo na ang unsa man ni siya? Tungod ba ni kay pag-abot sa unahan na disgrasya man? Kani nawagdang na siyang ulo. Unsa may tilimad-on ka ani? Nya pananglitan og kanang unsa man ni? Mukalit og kawa ang ulo basta nay makakita. Camera mo. Tingnan mo yung jeep dito. Ayun bilis. Unsa may kuan anak ha? Pananglitan ba ikaw makita anak kasamangkin?
Unsa may imuha nga kuan anak kay pananglitan unsa may sumpa anak. Kanang kita kay tao ingon ani ba? Tanawa oh. Naligsan mag-jeep na yun. Ha? Kadaghan tao siya ra ginalig sa jeep. Biha ani oy. Ang galing doon sa mga ano. Ito sa may Maligaya Street yan. Na, tanawa yang kuan na yang ulo. Naa pa day ang ulo makita pa. Hamis kay gnaong puti ra bang pagkabayhana. Pagkaduol na oh, kana oh. Oh, kalit ko kawala. O dire, wag tang nandiyan ang ulo. Kalma ra kayong galakaw nang himulsa pa. Tingnan ng bangka. Diyan na oh. Kuyawa ani, uy. Tingnan mo yung jeep dito. Ayun no, bilis. O pag-abot diri sa unahan. O pag-abot sa unahan, nakalit sa dagan oh. Hala. O tanawa ra. Dili ba ka ni tungod sa muna gipakita inani kay disgrasya bakaon sa may akap doon pag andam laga pa kuan dia akap doon pag andam lag pamahaw na mo guys. Agrabiha ning ko ana oy. Sa kana inana ba na may uban nga kanang naa nga makita kag bayi kanang tawo kuno nya. Kana bitang walay kalog-kalog ubo sa ilong ha. Iagit na ning kalog katawa niya. Kana na ang babae bitaw pero kana na do na may ningon nga edited kuno ni. Do na ko na panitan ibutang tani og kuan ni. Ngano man nga pag-abot sa una na disgrasya man siya. Ha? Tanawa pag-abot sa una na disgrasya dili ba ka ni tilimado ningon ani nga kana bang naa nga muraga padulong nakadisgrasya ba? Dunay mga dili maayo nga magpakita nimo diha. Sina ka nagdagan ko siya layo ko siya kasamangkin, tanawa oh. Unya ngano man nga kana no. Kanang naa diha ang jeep. Dili gina magpakusog ng jeep diha kay murag unsa man ni diha kanang daghan man ang mga baligya diha oh. Ngano man nga siya kadaghan tawo nganong siya ra man puy naligsan. Straight to the Ha? Atol ni paimbestigaran nato ni kinsa may kuan ani? Kinsa may si Mita moy hari sa internet ato ipa-imbestigar ni. Wa gabae. Kaya tanawa lang pananglitan ibutang ta lang og namay ni comment dire. Unsa may mga comment din ha? Kanang naa nga gi-edit na CCTV surveillance oy ha. Pero kuan man di man ni ingon man kuan nga dili ni ikuan. Dili man ni edited ko no. Pero sige lang nga namay mga swito ani. Matud dira edited ko no. Daghan kaayo nga content creator good karon. Matud pang kasama nga Vansky Banjo Alburo. Hi Sir Benji, good morning. Sa man ni kanang naa nga nagtan-aw ko sa gihulngan ha. Marcila Istorco Laniuhan oh. Onya sa kamera man na sir, muraga na sulawan sa adlaw, mao ba? Pero mo na nga kanang na mo na mawagtang ning ulo sa mang Nestor no? O kagas kamera. Pero ang kuan niya ba nga ang ato nga na disgrasya sa pag-abot sa unahan? Ha? Oh, basin saan basin mga kuan ni kanana. Oo sir, tilimad o na mamatay na gyud siya niya nang higayuna. Matud pang kasama Jennifer Cabalis oh. Kisa pa manilain kanang naa nga scripted gibayran ang jeep matud pang Rachel Sirenio kasamang kit. So mo na nga sige lang atulan ning ko anon pero kaning nang ingon anay baya kadto ingon atong ko ana unsa man ka tilimad-on baka to gi-edit baka to ato lang pa estudyohan sa ato ang mga kuan sa technical sad kay ngako ba nga kuan ba kanang naa nga ingon ana gitingalin no kay kanang sa dili pa maaksidente ang tao do naman kunoy mga kana bang dunay ang uban gani mamilin-bilin ang uban gani mo ni mauna dunay mga dunay mamatikdan ba ang kabanay nga dili maayo mga sukintig pamin na mo bitan na maingon nga hoy simbako manoktok ka sa mangkin sa kuan ay simbako itong simbako Wa gabae.